kinahanglan natong sundon. Oseas Kapitulo 6 versikulo 3. Og hibaluan nato, og padayonon nato ang pag-ilakang Jehova, ang iyang paggula matuod gayud ingon sa pagdangat sa kabuntagon. Si Kristo mianhi aron sa pagtudlo sa tawhanong pamilya sa dalan sa kaluwasan, ug iyang gihimo kini nga paagi nga klaro kaayo nga ang gamay nga bata makalakaw niini. Iyang gisugo ang iyang mga disipulo sa pagsunod sa pag-ila sa Ginoo, ug samtang ilang gisunod adlaw-adlaw ang iyang pagiya, ilang nakatunan nga ang iyang paggula matuod gayud ingon sa pagdangat sa kabuntagon. Imong gitan-aw ang pagsubang sa adlaw, ug ang anam-anam nga pagsalop sa adlaw ibabaw sa yuta ug langit. Sa hinay-hinay ang kaadlawon nagasanag, hangtod nga ang adlaw mosubang, unya ang kahayag motubo sa kanunay nga mas lig-on ug mas tin-aw, hangtod nga ang bug-os nga himaya sa udto maabot. Kini usa ka matahom nga paghulagway kung unsa ang gusto sa Dios nga buhaton alang sa iyang mga anak sa paghingpit sa ilang Kristohanong kasinatian. Sa atong paglakaw adlaw-adlaw diha sa kahayag nga iyang gipadala kanato, sa kinabubut-ong pagsunod sa tanan niyang mga kinahanglanon, ang atong kasinatian motubo ug mulapad hangtod nga kita makaabot sa hingpit nga gidak-on sa mga lalaki ug mga babayi diha kang Kristo Jesus. Si Kristo wala mianhi sa yuta ingon nga usa ka hari aron sa pagmando sa mga nasod. Siya mianhi ingon nga usa ka mapainabsanon nga tawo aron tintalon ug sa pagbuntog sa tentasyon, sa pagsunod ingon nga kita usab aron makaila sa Ginoo. Sa pagtuon sa iyang kinabuhi atong makatunan kung unsa kadako ang buhaton sa Dios pinaagi kaniya alang sa iyang mga anak. Ug kita makakat-on nga bisan unsa kadako sa atong mga pagsulay, sila dili makalapas sa unsay giantos ni Kristo aron kita masayod sa dalan sa kamatuoran ug sa kinabuhi. Pinaagi sa kinabuhi nga nahiuyon sa iyang panig-ingnan, atong ipakita ang atong pagpasalamat sa iyang sakripisyo alang kanato. Ingon nga ang bulak mulingi ngadto sa adlaw, aron ang mahayag nga siga makatabang sa paghingpit sa iyang katahom ug simetriya. Mauusab nga kita modangop ngadto sa adlaw sa pagkamatarong, aron ang kahayag sa langit mudan-ag kanato, aron ang atong kinaiya maugmad ngadto sa pagkasama ni Kristo. Ikaw usa lamang nga nagadepende kang Kristo, aron magkinabuhi nga balaan sama sa sanga diha sa punuan, aron motubo ug mamunga. Gawas kaniya, wala kay kinabuhi. Wala kay gahom sa pagbatok sa tentasyon o sa pagtubo sa grasya ug kabalaan. Sa pagpabilin diha kaniya, mahimo kang mulambo. Sa pagpaduol sa imong kinabuhi kaniya, dili ka malaya ni mawad-an og bunga. Mahisama ka sa usa ka kahoy nga gitanom sa daplin sa mga suba sa tubig.